Gutom kayo eh. Ako ni padayonon ni ako magkuha kay kuha ko kanis ang kuan. Puso kay wa di ko mahimo ini kuan, masikog duwa ni ko, di pa ko kabaon eh. Unsa ni pagduwa na. Bisog ko kuan, gutom na kayo. At sa akong kuan eh, na sa akong kuan eh. Wala kuha ko puso ini sa kalibunan. Kay di man gyapon ko kamaon eh. Ha? May pabata ni magkuan. Doon kay kamao pa. Kuha ko puso ni. Sa ba ni wa ni pusi ng bunga ni saginga. Iti na pagigutuma sa kuha ni ulis balay ni. Ulan ni kuha na eh. Kasi maluwang dili bunga ni sa baitag di ko ala. Kaso di tayo nga. Ang kaniwa man eh. Nah, asa ko mangitag may bunga ni nga saging eh. Piti mang gisura ni. Wa yun. Mo ni nakakuha ni. Kapati ni. Saging wa may bunga ni. Katsura ni bale. Sa kay usa kay suwa na ko aning kuan ka. Ikuloy ni piti lang kutuman ni nako ani. Awe tao. Pagdapit akong danay di. Wala gyud hapit tao di dapita, di makita. Hindi kay pangiti basta. Unan. Naam di bay baston diri oh. Ingon ko na. Bubong gede. Kanindot ani. Nindot kay sa ligbang sa ligbang. Undang ginagay bayabas oh. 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 Hindi na magugulot ka dagag bunga oh. Huh? Ka dagag bunga. Hindi yun. Hindi yung punuan eh. Ah, wala. Punuan ito. Bayabas. Ayo. Woohoo! Sige, pwede na. Karon na taon. Ato ang herbison na ron. Ato ang katiya ra mo tagbebasan. Sus, wa man ni kuan ning bunga ni saginga. Ay, ang puso ni piti mang sus, wa gyud bunga gyud. Ah, kaya ari ko diri. Nako diri. Kaya wa gyud puso eh. Nga am di pa ade de na pre nagtukong di sa kuan eh. Kalibunan. Pitim-piti ang paa ni. Ano ang di bahay ni? Pitim-piti ang paa ni, marunong si Armina. Ay, murag paa ni Armina. Ay, kana di kayo. Ano yung nagalindot? Bunan kay. Happy sa tagbayabas. Gracia. Sa English ade guaba. Ay guaba. Easy. Ano shape ka tanan ba? Ang mo malibang kay mo. Ay gyud sa libunan kay. Ang happy sa mo mga bayabas, kaila sa gid formas dahon. Dahon niya. Oh. Daghan rin oh. Wala nyo asa na dapit. Lumiyan kayo, puro sakit-sakit ang kalabi. Sakit-sakit ang kalabi. Tugod sa katukang kita ang si Armina. Paapit-piti agas talan. Yo, puro sakit. Ay, igugan. Ay, igugan. Igugan ko. Igugan. Igugan ko sa Armina. Uy, ako tuwas ni kan ala kayo. Murag sa akong langit ka. Ah, tong sa kalami. Puti aspa ni Armina. Murag artista. Ya, ay gibigla ni kulawas. Ah, kan. Kuan eh. Indutas, indutas. Paminaw ka ng kahuman tag shit eh. Mura magdagan yung sa akin. Snipan. Ikaw dinis. Unsa mi siya? Dapat ba? Lainag na. Ula la la la. Lainag na la la. Mura magdulpin. Unsa na mi siya eh? Mura magipatol. Gipatol gyud ka ng lamian. La, unsa na mi siya? Lala, nagid usas mo. Suwang kasi inatay ay nay. Lala la la. Lala. Panila pa. Lala la. Kinang si ate mardugong. Akong duolon di. Akong duolon di. Eh. Unsa mga diya? Loko. Dong. Uy. Sa duong ko babae. Laki ni ka di ay. Naguyog mong saging. Sus, kinaganahan ako mo kuha na diri. Ay, posisyon ako diri sa akong kasigingan kay nanguha kay kog kuan. Puso Nanguha? na may bunga. Nanguha og saging og naglolo ka na. Naglolo kay wa may bunga ang kuan. Puso. Maro kahunan ako na ibabay da nga nagtukong nalibang. Ako man to. Ano to? Ako ikaw nito. Sus, ko man babae lakim di ay. Lakim di ay.